imbitasyon sa pagpuasa. Imbitasyon sa pagpuasa. So, daghan din ta kasayo ka kung siguro tali kung sa rin pagpuasa o puasa ka rin bilhin mo sa iglesia kung prayer and fasting. No? Lahi na ang prayer meeting pero lahi din ang prayer and fasting. Kaya na, the whole week, ginahimo na nato din sa ato ang iglesia. So makita nato ang kining pagpuasa nato dili ni atong kaugalingon nga mga gibuhat o atong katuyuan pan usa kini ka imbitasyon nga gihatag ka nato sa Dios aron kita mohugog dinhi mong dapit kun asa tagada sa Dios aron atong isang-at kaniya ang tanan natong mga pag-ampo ug ang tanan natong mga concern sa ato ang kinabuhi, no? So mo ni buhaton nato sa sunod semana sa Enero 30 sa atong ginaingon. Mao ni ang unang prayer and fasting paghimuon karon tuiga 2023 nya atong tan-awon gyud kung unsa magid ang idea ning pagpuasa unya ganong ato kining gihimo, no? Doon sa pastor sa Bible First Baptist Church sa Orlando. Bato pa ni J. Henry pastor sa Baptist Orlando Indonesia. Sa iya kasi natian, wala siya makadungog sukat na itungod ni bisan pa sa seminaryo na iyang giyatuan. So wala din siya makadungog ni may tungod sa pagpuasa or fasting, no? For 20 years. Grabe kayo, wala din siya. So sa ito, padili, murag nahog na ito, naghikling na rin na ito, wala na ito tagayong pili, wala na ito tagayong higayon, wala na ito tagayong importansya, kini may tungod sa pagpuasa. Si Dr. Erwin Notzer sa pastor sa Moody Bible Church, bimo siya og comment sa iyang usa sa iyang sermon. Nga sunod sa 20 ka tuig nga magwali, wala kayo siya makadungog og sermon bahin sa pagpuasa. Basi kita karon mo sa nakadungog nga dunay sermon nga pagpuasa, no? So wala gina nato mahimo bisan ako nakahimo tungod wala ka sukat nga dunay sermon nga mahimo og fasting o pagpuasa. Mao ni ingon ni Pastor Lutzer nga sa 20 ka tuig niya pagwali wala isip ka dumog ni bisan pa sa seminaryo nga iya giadtuan. So ang pangutana ngano nga magpuasa para sa asa ni. So kasagaran tingali mangutana nga kinahanglan ba gyud nato nga buhaton. Mao na atong pangutana dinhi nga kinahanglan ba gyud nato buhaton. Kinahanglan ba gyud nga naagoy pagpuasa nga atong pagkabuhaton sa matag tuig. Ang ibig sa atong iglesia, atong hinahimo ang prayer and fasting for 1 week, 2 times a year. Kaduha ni sunod na tuig may tabo dinhi. So ang uban nag-struggle gyud kay pagpaminaw nila ay patingon na ganina to prayer and fasting alang kanila mao kini ang pagpagutom na humlay ato ang giganahan gyud kanang pagutman ta. No? Ikaw lang yan tayo, nakuha nga ni Pinoy. So mga ulit, ako pa, magtanaw ni nga, kanang prayer and fasting, kung nasa puasa nito, wala sa dikaon ni muna ilang tanaw ni, pag-utuman tayo. No? Ako ba mga tao, mayroon nga ang pagpuasa, dili kinanglan ng Kristohano. Wala na. Ang mabuhat, anak, dili lang kay kita mga Kristohano. Halos tanan, na relihiyon, adunay pagpuasa. Ano na usay puasa ang rason nga dulay katarungan o katuyuan ng pang-politika noon. Naasa na nahitabo siya na. Yung upan, nagpuasa alang sa maayong panlawas. Katong nag-diet ba? Nag-diet, no? Parang minus ang timbang. Kunya, gamito na pagpuasa o sa kasimana. Kaya after sa kasimana, balik na sa desal. Wala, nabawi. No? So dili na mao na atong tuyo dito. Kaya ang pagpuasa biblikal na siya. Biblikal na ang pagpuasa yang kadaghan ini gibalik-balik sa Biblia 75 ka higayon, no? Ug atong tan-awon sa Old Testament o sa karaan to kung daan to kung 44 ni gibalik-balik ang pagpuasa. Ya sa bagong tugon kay duno ni gibalik so na og 70 ka misis o higayon gibalik ni siya ang mabumbulong. Matod pa sa libro kanon, ang daan ito kung nag-ingon nga itakong imbaka mo ni ang pagpuasa. Sirado. Matod sa libro kanon, kung itakong nimo ang imbaka ba, dili ka na
makakaon. Kaya naman, kaya ang ingon nila magpuasa pasabot na dili matamukaon. Hindi sa daan to ko ningon man na magpuasa sila itakot nila ba? Siyempre sa may mukaon, matakot mo ba? Tumaon na sila ang puasa. So naghahan ang intro, for example, nga kung makita bahin sa puasa. Kung nainumdo mo sa sugilanon ni David, sa daan tukon, nagpuasa si David. So diyan ang iyang anak, na yun nga, namatay mo yung anak, pero yun ito asahan, nanayon ito sa Ginoo, mabalik, mabulig. Si Moses, si Elijah, si Nehemiah, ang mga propeta, o si Esther, makita na ito, sa sugilanon nila na sila nagpuasa. Sa panahon sa paghalad, ang mga Hudiyo ibanduan sa pagpuasa. Kanang panahon sa tuig na sila puhalad na sila ang mga dito sa halalan sa templo, magpuasa na sila daan. So ato sa mababasa na si Jesus nagpuasa. Makita ko gina nato sa Biblia sa pagtutugon. O dili na siya nagpuasa, nagtudlo siya bahin niini. Bahin sa pagpuasa. Ang mga disipulo o mga ang iglesia nag-ampo o nagpuasa sa wala pa nila ipadala si Pablo o si Barnabas sa ilang panaw katong una nila nga misyon ilang lugar. Sa wala sila mugikan, nagpuasa sila ng ilang giampuan. Makita na natin sa Mateo 6 na mao'y bahin sa wali sa bukid katong Sermon on the Mount. Si Jesus naghatag og sunod-sunod mga ilustrasyon bahin sa tulo kabutang nga kinahanglan himuon nato sa tago. Dili nato ipasundayan. Nya kani tulo kabutang nagingon ni mo ni nga sikreto nga paghatag. Kung naginumdum mo sa bersikulo kung sa inyong buhat sa pikas kamot, ayaw ko ibawa ang pikas kamot. Sikreto sa paghatag, makita na nato sa Mateo 6, 2:4. Kung ikaw muhatag, ayaw patingog ka ang trumpita, aron daygon ka sa mga tao. Which is mo na ginahimo sa mga Parisiyo. Nga umuhatag sila, iwarawara, patingog ko ng trumpita, aron ibawan na sila nihatag. Kung ang ikaduha ang sikreto sa pag-ampo, matod pa sa Mateo 6:5-7, kung mag-ampo ka, ayaw pag-ampo na makita sa tanan. Dili man, wala kumingon nga, dili mag-ampo na, dili man yun. Kaya di pasabutin, hindi ka na mag-ampo, mag-buwan-buwan ka, mag-istorya ka sa Ginoo, ipakita mo sa Ginoo, dipindi na sa imong motibo. Kung ikaw nag-ampo, kung sa imong katuyuan sa imong pag-ampo, mo ni gingon dito mag-ampo ka, direkta imong pag-ampo ngadto sa Dios, mag-ampo ka na dili ka makita. Mag-ampo ka sa nga dili makita sa tanan, adto ka sa ingon sa Biblia, adto ka sa imong kwarto, sinalgi imong puntahan o mag-istorya ka sa Dios. Ug dili sa Mateo 6:16 gisulti niya ang bahin sa pagpuasa. No, atong basahon pagbalik. Ningon ini sa Mateo 6:16-18. Ningon ini ug sa dihang magpuasa kamo. Ayaw pagpakita nga nasubok kamo sama sa mga tigpakaarong inom. Kaya gibasagda nila nga nagagiblay ang ilang mga naon. Aron ang mga tao makakita kanila nga nagpuasa. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga sila nakadawat na sa ilang ganti. Apan ikaw, kita ang mga Kristohanon, kita i-address nila ito. Apan ikaw, sabihang magpuasa ka, paghiso sa imong ulo o paghilampo sa imong naon. Aron imong pagpuasa, dili makita sa mga tao, kung dili sa imong amahan na nasa tago. Ang imong amahan, nga nagtanaw kanimo sa tago, magganti kanimo. So doon na tayo tulong kapag tulunan na itong maputlok ini. So, mahito mo na rin puasa. Una, ang puasa o pagpuasa, mao'y atong tubag sa imbitasyon sa Diyos. Ang pagpuasa, mao'y atong tubag sa imbitasyon sa Diyos. So, inyong makita, kung si Jesus mag-isgot, mahitungod o pagpuasa, wala niya kinikipangayo. Wala siya mangayo, ingon na kanang isuko ka niya, pagpuasa mo, wala siya mangayo, kung hindi, iyang di paabot. So, pasabot na iyang di paabot, kung bidahong, kita ang buhat na. Wala siya mangingon nga, karon kung magpuasa ka. Karon kung magpuasa ka, sama na sa ingon nga, pwede ra dili. Pwede ka magpuasa, pwede ra dili. So, makaduha kini kayong gisulti ni Jesus.
Kung kamo magpuasa sa ato pa, umingon siya og kamo. Kung kamo magpuasa para ni natong tanan. Dili lang ni gi-address o alam dito sa alam sa mga pastor, sa mga elders, sa mga leader sa church. Kundi pag-ingon ni Kristo na kung kamo magpuasa. Sa ato pa, moabot yun ang higayon nga kita magpuasa o ato ni siyang buhaton. Wala niya ipangayo kundi iyang ipaabot kung nagkaroon siya nga buhaton ni nato. So ngano man nga nagpuasa, daghan kayo ang Biblia, puno kayo sa mga himlo sa nagkalilain ngayon sa pagpuasa. Ug dunay ang una ani kanang gitawag og pagpuasa sa publiko. Public fasting. Kaning public fasting ato nang makita sa Joel 1 versikulo 1 o versikulo 14. Gitawag ni nato og nasudnong emerhensya, kanang mga emergency, national emergency. So sa panahon sa una, ingon ni sa Joel ang pulong sa Ginoo nga midangat kang Joel nga anak ni Petuel, paggahin o panahon sa pagpuasa. Pagtawag o usa ka balaang paragtigong tiguma ang mga kadagpuan o ang talang nagpuyo sa yuta ngadto sa balay sa Ginoo nga inyong Dios o pagtuaw kamo ngadto sa Ginoo. So ato makita dinhi, dingon dinhi sa masamon ni Joel nga paggahin og panahon. Magahin og panahon sama sa kanato sa atong panahon. Kinahanglan yun magahin kita og panahon. Nahita po kinitungod kay miyugpa ang mga lulon o mga tanong na nagamugamong silang mga tanong o wala kayo ng bilin. Yurot, bipili sa mga lupton. Diya mo nahinungdan na sa ilang panahon at niabot ang kagutom. Niabot ang pinansyal na ilahang kalisod, ang kadaot, ihugpa o nanawagan ang propita sa usa ka nasudnong pag-ampo sa pagpuasa. So makita nato na ang kutob sa gihimo dinhi nga puasa, ana na sila sa kalisod. Ana sa nasudnong nga emerhensya. Dao sa pagpuasa nga pagdiskubre sa kabubuton sa Dios. Puasa nga pagdiskubre sa kabubuton sa Dios. Atong basahon ang ikaduha nga Kronikas, kapitulo 20, versikulo 3 ug 4, nagingon nini ang Biblia. Unya si Jehoshaphat nahadlok ug magpahimutang sa iyang kalingon aron pagpangita sa Ginoo og nagmando og usa ka pagpuasa sa tibuok Huda. Ug ang Huda nagtigom aron ipagpangita og tabang gikan sa Ginoo. Gikan sa tanang syudad sa Huda sila miadto sa pagpangita sa Ginoo. So dinhi gihimo niya ang nila madiskubrihan kung unsa gyud katuyuan sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Di Jehoshaphat tungod kay gibati na ni sila hadlok sa ilang mga kaaway. So gimaduan si Jehoshaphat nga tibuok Juda ug ang tanan nga syudad ni aron magpuasa ug magampo sa Dios. Mag-uban kini siya moigsoon, magpuasa ana magpuasa na pagampo. Sumora pagdiskubre sa kabubuton sa Dios. Aduna say sa panahon sa paginulsol. Sa panahon nga kita maginulsol, aduna say panahon kinahanglan nato makita magpuasa. Matod pa sa Juna Uhunas 3:5 nga tunay ug ang katawhan sa Ninive ug nahinundo mo ug nakabasa mo sa bilanon sa Juna Uhunas ningon dinhi nga katawhan sa Ninive ito sa Dios sila nagpaybalo og usa ka pagpuasa ug nagsulog og bisti nga sako gikan sa labing langdon kanila hangtod sa labing ubos kanila unya ang balita midangat sa hari sa Ninive ug siya mitindog siya trono. Gihuka sa iyang kupo ug nagtabon sa iyang kaugalingon ug sako ug milingkod sa abo. Unya gihimo niya ang paibalo gimantala sa tibuok Ninive. Pinaagi sa madto sa hari ug sa iyang mga kadakuan ayaw tuguti ang tao ug manana. Panon sa baka o sa karnero sa pagtilaw sa bisan unsang butan. Ayaw sila pakana o paimna o tubig, kundili bistihin ninyo og sako ang tao ug ang manana ug pasinggita sila og kusog ngadto sa Dios. Oo, pabiyaa ang mata ko sa kanila gikan sa ilang daotang mga pamaagi ug gikan sa kabangis nga naa sa iyang mga kamot. Kisang nasayod kun ang Dios dili ba mo talikod
ug masubok ang biya sa iyang bangis nga kasuko aron dili kita mga matay. So grabe, sa usa lang kang mubo nga wali o pagsangyaw ni Jonas ngadto nga pag-ingon nga pag-inursol kamo kay ang Dios mo balik. Mubo na kayo pandiha, nagsugot ang tibuok katawhan bisan pa ilang hari nag-order, nagmando nga silang tanan magpuasa, bisan pa ang hayop di pa puasa. Gipasulod og sako. Diya pasinggito og kusog. Ipaminaw na ang mga tao na niya, wala yung nabot ang hayop kay di mo kapasinggit sa hayop. Giapil na nila, no? Apil nila nga dili gid patilawon bisan unsang butang nga gipasulod nila sa sako, siguro disinggit sa ng hayop, ikaw isuod ka sako, dilalin pa, malani, no? So mao na ang paagi pag-ingon sa halin, gisugod yan sa mga tao kaya ilang kahadlok nga moabot ang kastigo sa Dios, ang kabangis o kasuko sa Dios, unya sila mga matay. So nga naman, ang mapicture na ito man tungod kay kining ug sa sugilanon sa Nineveh, bisan gani si Jonas, mao naglikay-likay na siya nga moadto tungod kay nahibaw siya nga kining mga tawanan mga salbayes, mga grabe kay mga tampalasan, unya ingon siya disuko sa Dios nga aron maluwas, disupak pa siya dito si Tarsus kung adto siya sa Nineveh. Tungod kay nasayon siya kung unsa ka dito kabangis ang mga tao sa Nineveh. Pero kay gisugo man siya sa Dios sa kapulihan, nakita ra nga ang maong pulong mao'y nakapausab sa maong lugar nga gisugo sa Dios. So sila ito ang mga tao sa mensahe ni Jonas, nagsugo ang hari sa pag-ampo o pagpuasa. Grabe pag-antos ni Jonas, ilabay siya sa laon, ikaon sa bagina, di ang ora nila ipasulti sa Diyos, ganto niya. Natumad ang sugo sa Diyos. So, isip usab kabahin sa atong pagsimba. Ano magsimba ka? Ato na makita sa mga buhat 13, uno nga to sa 3, ngingon din sa Biblia. O dito sa iglesia sa Antioquia, dihay mga propita o mga magtutudlo, mamao sila si Bernabe, si Simeon, nagigandan o Negro, si Lucio, nga mga taga-Sirene, si Manaen, nga sakop sa panimalay ni Herodes, nga gobernador, o si Saulo. Samtang nagsimba sila sa Ginoo o nagpuasa, ang Espiritu Santo ingon, ikahin kanako si Bernabe o si Saulo alang sa muluhaton nga nini gitawag nako sila. Kunya human sila makapuasa o makaampo ilang ipandungan ang ilang ipandung ilang mga kamot kanila o ipagikan sila. So makita gyapon nato dinhi kabahin kini sa pagsimba nga nagsuko gyapon ang Dios. Makita nato dinhi ang gibuhat dinhi sa mga buhat 13:1 nga nagpandong sila, nagpuasa sila, nagampo sila tungod sa usa ka katuyuan nga ilang gipadala si Bernabe, si Manaen, sakop sa panimalay nga apil si Herodes, no? Sakop sa panimalay ni Herodes kani si Manaen. Nagpuasa sila kay gampo sila sa usa ka katuyuan nga diin adunay mission nga pag-atuon sila si Saulo si Bernabe. So, ang unang iglesia nagsimba, nagampo ug nagpuasa. So makita nato dinhi nga ang iglesia dinhi tanan pero wala gyud ta kasuway ug baliwa usay mabaliwa nato kanang pagpuasa mo na atong gayan. Kay mo manay ato ang di ganahan gyud kanang nagkakaon sa atong ampay, no? Labi rin nato kay moon usa ka semana man nila to nga pagpuasa, pandili ni ingon nga kanang sa butambong lang ug kaning pagpuasa naa sa nay mga restriction o dili kanang mga naay mga problema sa panglawas, no? So atong tanawon ningon dinhi nga sa pagtudlo o pangulo so magkakuwing kag leader giapil gyapon na matud pa sa mga buhat 14:23 nagingon usa nagkatudlo na sila og mga kadagkuan alang kanila diha sa matag iglesia pinaagi sa pag-ampo o mga pagpuasa. Ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gitubuan. So na gihapon halos makita nimo sa daang tugon nga naa gyud ang pag-ampo ug ang pagpuasa. So wala na to natagay og bili, wala na buhata sa mga tao sa unang panahon mga katawa ni Kristo.
Sila nagpuasa ug nagampo samtang ilang gitugyan kini nga mga pangulo ngadto sa Ginoo. Ilang gitugyan sa Ginoo ang katong ilang gipili ng mga pangulo. So mao na siya ang ikaduha nato nga pagpuasa kaning gitawag nato og personal. So naa may pagpuasa sa publiko, naa say pagpuasa sa personal na nato. Alang sa personal na pangamuyo pagampo. Sa Samuel 2:12-16 nagingon si David. Busa si David nagpakiluoy sa Dios alang sa bata. Kung ingon ganiya nagampo siya, nagpuasa siya alang sa bata ug si David nagpuasa ug misulod ug mihigda sa yuta sa tibuok gabi. So walay kalainan. Dunay pagayuon ang mga tao ngadto sa Dios sa unang panahon, ilabi na gyud kanang mga importante kay mga butang sa pagtudlo o pangulo, ug labi na gyud ang personal nga pagpuasa sa mata ko sa naagid ilabi na nabuhat. Makita nato dinhi si David nagpiloy sa Dios alang sa bata. Kung wa ko masayop mao ni ang anak nila ni unang anak nila ni Bathsheba katong namatay. So mao ni nagpuasa og misulod sa gihigda sa tibuok nga gabi. Sa dihan na mamuyo, si David sa Dios alang sa iyang anak. Mautong nagpuasa siya. Unya doon na sa ipagpuasa, kung personal nga niningon nga tubag sa dautang balita. At yung mga balita nga limayo, no? Dili fake news. Kanang yung tinuod Diyos. No? Matod pa ni Himaya sa Kapitulo 1:4. Sa pagkadungog na kung ining mga pulungan, hilingkod ako umihila ng bangutan sulod sa pila ka adlaw. Kung ako nagpadayon sa pagpuasa o pagampo at tubangan sa Diyos sa langit. So, kanin sugilanon kuan kay lakip ni sa sugilanon ni Nehemias may tungod sa templo sa Jerusalem. Sa diha may buluan ni Nehemias nga nalumpag ang parig sa Jerusalem ug nanasunog ang mga tunghaan niini, nagpuasa siya. Nangyuko, nagampo siya sa Dios aron mahibalik ang iyahang natumpag nga templo dito sa Jerusalem. Ano na siya pagpuasa na itong personal sa pagpangita og kaluoy? Kumpleto na rin. Sa pagpangita og kaluoy, matod pa ni Daniel, sa Daniel 9:3 nagingon, unya tubang ako sa Ginoong Dios, nangita kaniya, pinaagi sa pag-ampo o mga pagnaliyuko, uban ang pagpuasa o pagbiste o sako o mga apo. Daghan kaayong mga pulong nga gibalik-balik ini pagpuasa. Nagampo si Daniel alang sa Israel aron luwason gikan sa pagkabihan. Mao ni panahon na katong nabihag ang Israel ngadto sa Babylon. So ang pangutana sa mga katawhan, ang may ba nga magpuasa ang mga Kristohanon karon? Gi-address ni nato karon kita mga Kristohanon sa bagong panahon, sa bagong tugon, sa new dispensation. Ang pangutana, ang may ba nga magpuasa ang mga Kristohanon karon? Akong pangutana na ninyo nato. Sabay tubag. Oo gina. Yes. Kinahanglan gayon. Gawas ko ikaw, ano na medikal nga rason sa ako nang gingon ganiya. Wala kay mga problema sa lawas. Ang pagpuasa usa kay invitasyon dili pagkundinar sa tao nga sila sad-an. Usay mo ingon ka pagpuasa dia kay ikaw na kung sala, no, di na mao. Kay personal na siya nimo. Mga pasaylo sa Dios, pero ang pagpuasa dili na mao nga iimbitar ka tungod kay duna kay dakong sala ug hinahimo. Usa kini ka invitasyon. Busa ginimbitar ko kamo karong maabot nga 30 sa Enero ang ato ang prayer and fasting within 1 week, no? So nangaliw ko, Nihangiyaw ko, ninyo nga. Tambunan na rin. Kaya ano na ito makita kung unsa gyud kamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung ginapit ang tanan sa pag-ampo o pagpuasa sa unang simana, gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Atong tumong nga pinaagi sa grasya sa Dios, mapakita ang pagkamapausanon o ang pagkasinsiro sa iglesia sa ilang pagtuo ngadto sa Dios. Sumao niya makita nga ang pagpuasa ang tumong o ang pinaagi sa grasya sa Dios, mapakita ang pagkamapausanon o ang pagkasinsiro sa iglesia. Isa may iglesia. Ang iglesia kita. Dili kining ato ang building. Kaning iglesia ang mga katawhan. Iglesia, di ka na sa word iglesia. So pundok.
Ang Dios adunay plano sa iglesia nga magbag-o ngadto sa pagkamatuod nga Kristohano. Mao na nga atong tambungan ang maigsuon kay importante kay na ang atong pag-ampo nga kinasikasing pinagi sa pag-ampo o pagpuasa nga aron mapadayag sa Dios kung unsa gayon ang katuyuan niya sa matag usa nato kakinabuhi. Dili ni Kristo nga maapekto sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Dili lang dinhi sa Mount David, dili lang dinhi sa NRA, dili lang dinhi sa Cebu sa Mandawi. Apan ang katuyuan sa Dios nga pinaagi sa pag-ampo ug ginusa pag-ampo ug pagpuasa makaapektar kini dili lang dinhi sa atong kundi sa tibuok kalibutan. Unsay katuyuan aron mahimong bag-o ang mga tao ug mahimong bag-o ang kalibutan. Ingon ni ana ka grabe pagkagamhanan ang mga pag-ampo natong ihangad nato sa Dios pinaagi sa pagpuasa o pag-ampo. Ang paghimo o pagkadisipulo imposible nga may tabo kung walay gamhanan paglihok sa Dios kanato. Kita man mga disciple man ta. Unya, we have also to make disciple. Mo disciple sa ta. Ug yang kunta mga Kristohano ta, mga disipulo ta ni Kristo. So kinahanglan ano na sa tay i-disciple o i-disipulo nato. Dili lang kay ato na lang tanan ang kayuhan, grasya o panalangin sa Dios. Ato sa i-share ngadto sa uban kung unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi. Mo ni Ginoo dili imposible nga may tabo kung walay gamhanan paglihok sa Dios. Dili gyud ka makadisipulo og lain. Mao na maghinaling kita sa Dios, mag-ampo kita alang sa atong nasod, sa atong syudad, mag-ampo kita alang sa atong iglesia o simbahan, mag-ampo kita alang sa mga kalampusan, sa matag usa nato kakinabuhi ka ng kalampusan nga atong isgutan ini dili lang na sa usa ka espiritu kundi ang tanan natong katuyuan, ang tanan natong idamgo, ang tanan natong ipangandoy atong ihangad sa Ginoo aron kabaton kita kalampusan sa ato ang kinabuhi. So kinahanglan kita mag-ampo o magpuasa. Mao kini pagtawag sa Dios ug kita mosunod. Obedience is better than sacrifice. So kining pagpuasa dili ningon ordinaryo nga mga paghitabo. So ang ikaduhang pagtulon ang atong makita dinhi mao ni ang pagpuasa alang sa hustong maminaw or audience, no? Pagpuasa alang sa mga sakto nga mga audience o mamiminaw. Mao kini ang ikaduhang obserbasyon nga adunay insakto o ginuyo nga pagdasig. Atong tanawon nini si Jesus mingon, ug sa dihang magpuasa kamo, ug sa dihang magpuasa kamo, ayaw pagpakita nga nasubo kamo. Sama sa mga tigpakaron ingnon, ang mga Parisiyo kung magpuasa, ang ilang kadasig ipakita ngadto sa katawhan. Busa si Jesus mingon na kung ikaw magpuasa, buhatan kini sa tako. Tungod kay nakita niya ang mabinungatan sa mga Parisiyo sa unang panahon nga mao'y giisip nila ilang kapalingon o sa ka-righteous o matarong nga diin bisan pa ilang pag-ampo ipadayag na sa katawan, bisan pa ilang pagpuasa anaa sila sa kaliwala sa dalan, ipakita nila nagkagidlay, nagkagusbat ilang dagway ang makita sila ng puasa. Wala ninyo gigantihan na sila ang pagdayeg sa tao o ilang ganti na nadawat. Dili ingon nga dili naibalo ang tao mahitungod ini. Naibalo ta. Dili nato matago ang pag-ampo o pagpuasa sa tibuok iglesia sa atong buhaton karon. Dili nato kana matago kay makita kana sa mga katawhan. Ang gipasabot ni Jesus nga kung ikaw o ako mo desider sa pagpuasa, hinumdumi nga wala ni nato buhata alang ni bisan kinsa. Apan kini alang ug alang sa Dios lamang. Mao ni mga Parisiyo nga gingo ni nila ronday ko sila mga tao apan ingon si Jesus kung ikaw ug ako mo disidir pagpuasa nung dumi nga wala na buhata alang sa tao kundi alang sa Dios. Nagpuasa kita alang sa atong mga katuyuan ngadto sa Dios. Ug wala nato kini buhata aron makita sa mga tao ug dayon umana giyatagan nata sa tuang kanti. Mingon si Jesus nga nadawat na nimo ang kanti nga mao ang ilang pagdayeg. Ingon ni anak, mo ni ang ikaduha nga sikreto nga atong buhaton sa pagpuasa. So imong gibaylo ang walay katapusan nga ganti sa Dios ngadto sa temporaryo nga ganti sa katawan nga mao ang ilang pagdayeg. Dako kay kalaingan. So makita nato ang implikasyon dinhi. Dili lang iti pagpuasa. Mahitabo nga ang tao nga kanunay mosimba pinakamaayo nga volunteer
manghihatagon sa mga kabos, miapil pagpuasa, apan walay ganti nga nagawad. Ngano man, tungod kay sayop ang ilahang motibo. Sama sa mga Pariseo. Kung kita naghimo nining mga buluhaton, sa ako na giningon kini sa kabuhat sa katawhan sa Dios o kini biblikal, sa ato ako kini atong buhaton kini alang sa Dios lamang, dili angay sa mga katawhan. Mato pa sa Zacarias 7:5 nagingon, sultihi ang tanang katawhan sa yuta o ang mga pari sa dihan kamo nagpuasa o nagbangutan sa ikalima o sa ikapito nga bulan nining 70 ka tuig alang makanako ang inyong pagpuasa. Mao ni pangutana sa Dios. Kung ato mga nining buhaton, ang pangutana sa Dios mayon gid ana, alang ba kanako? Mao ni pangutana. Busa kung mahimo kang kabahin sa pag-ampo o pagpuasa sa tibok iglesia, labi na din sa atong iglesia, sa NRA, sa tibok simana, ayaw ginibuhat na tungkol kay may gibuhat sa buwan. Ingon mo lang na, sige, appeal ko dito, mag-prayer and fasting man. Appeal sa ko, sige. So, atong gibuhat na tungkol kay doon na, may gibuhat sa buwan, may trend, may urog, naaman diyan, buhat na ito, puasa na ikaw yung unang mapas mo. No? O aron makita nga kung unsa ka ka-espirituhanon. Di ba? Wrong motive. Magpuasa ka kung makita kanila nga holy. Holy kayo. Apil mo puasa ko. Pero di kita mag-judge. Sa Matthew 7, hindi ka ayaw pagbuko, maroon di ka hukuman. Sumao na atong tanaw, ipadayan lamang gini ang sa Dios ang katuyuan ug unsa ang naas kasing-kasing sa tao. Nga kung panalitan, magpuasa ka, aron ingno lang espirituhanon ka, murag dili pinamadawat sa Dios o kaha para lang sa diet. Balik ka sa diet. Umano mo lang ganitong tuyo, mo kung ingon, ubalik ka mo lang sa diet, kung kadang 5 kasimana na itong pagpuasa, di ta mo kaon, inom dumi, gutom kayo ng likuman, mubalik lagi mo kaon, so inyong ikaon na lang si muna, dublihon. Asa man ang diet, asa man ang resulta. Mo dubli pa noon. Dili man po na mawang tumong tuyo na to. Ang pagpuasa, usa ka imbitasyon nga to sa Dios. Ang Dios nagtawag kanato aron magigsulti siya kanato aron ato mapadayan kung unsa gayud ang ato ang kinabuhi diha kaniya o siya mapadayan usab sa unsa iyang katuyuan sa ato ang kinabuhi, no? Ato kini buhaton sa saktong nga motibo. Buhaton nato kini ala sa Dios sama sa usa ka anak nga nangita og pag-uyon sa atong naging amahan. Atong pahitaon nga himaya sa Dios aron mao kini magdala kanato sa paghimo niini. So dili lang ordinaryo, dili lang usa ka ordinaryo buhat kundi mag-agad kita sa Dios, mangayo kita ug ato pahitaon nga himaya sa Dios aron kini magdala kanato na makahimo ta nining pagpuasa. Di ba? So dili siya ordinaryo. Mao ni gingon ni Bill Bright, usa ka evangelist ug author, gingon siya, ang imong motibo sa pagpuasa kinahanglan mao ang paghimaya sa Dios, dili ang pagbaton og emosyonal na kasinatian ug dili ang pagkapot sa personal na kalipay. Kung husto ang imong motibo, pasidunggan sa Dios ang imong matinguhapon nga kasing-kasing ug panalaginan ang imong panahon uban kaniya sa espesyal kaayo na pamaagi. Mao na ang ato ang hinubad ani, no? Mao ni ang himuon sa Dios kung ikaw tinud-an na gayon. Nga niduol kaniya nagampo nagpuasa tungod kay dunay gipangayo. Nasayon na ang Dios kung makaayo dili na nato. Ato lamang sing isang at sa Dios tungod kay kato ang gikinahanglan. Pag siya nasayon kung unsa atong pagkinahanglan sa wala pa ta mangayo. So ang una, ang pagpuasa, imbitasyon. Ang ikaduha, ang pagpuasa sa saktong mamininaw. Arita sa ikatulo, nga pagtulunan nga itong makutlo. Pagpuasa alang sa sakto nga ganti. Pagpuasa alang sa sakto ganti. No? Mayon si Jesus, ang Diyos Amahan nga nakakita kanato nga nagpuasa sa tago, muganti kanato.
Saktong ganti. Si Jesus wala mosulti sa unsa nga gasa apan kini usa ka sugyot. Atong makita dinhi kung unsa gayud kini unta nga gasa nga atong dawaton kung buhaton kini nato sa eksaktong motibo aron ang mahimaya ang Dios sa atong ginabuhi. Nahibalo mo unsa nga gasa? Ang gasa mao ang Dios mismo. Nabaw sa tanang gasa. Ang atong gipangandoy ng mga material nga butang gihatagan ta sa muhatag sa material ng utang. Siya mismo ang nianhi kanato na himo siyang grasa. So kung yung padayon nun, makita na ito na, kung yung padayon nun pagbasa ang Mateo 6, paminaw na ito, familiar na kayo mo, na-memorize ninyo ang versikulo. Mateo 6:33. Di ba? Sinatik na kayo mga. Tingnan siya, apan, mao'y unahan ninyo pagpangita ang dingharian sa Diyos o ang iyang pagkamatarong o kining tanan idugang kaninyo. Kung may mo ng Ginoo nga kaning tanan idugang kung kaninyo mao na ang tanan to kinahanglan. Gihatagan na sa Dios daan sa atong mga sa atong kinabuhi, sa atong mga kinahanglan apan nasayod siya nga doon na pay mga panginahanglan nga moabot sa atong kinabuhi mo na siya unaha pagpangita ang minari ano ang katarong o kining tanan. Ako idugang. Unsa pa may pangitaan? Gipadayag na ito sa itong pagbuwasa nga mas labaw nga makatagbaw ang naghatag, dili ang ganti. Kung malipay ka sa ganti, sa regalo na iyong nadawat, mas malipay ka kung ikaw naano mo ang naghatag. Kung malipay ka sa panalangin sa Diyos, mas labi kang malipay kung ang Diyos naanin mo. Tinood doon na ginaganti. Dili na malalis, dili na malilong, dili na matuis. Adunay ganti. Apan, ako inunuman, nga ang pinakadako nga ganti mo gayon ang Diyos mismo. Mao na si pinakadakong panalangin sa atong kinabuhi, mao na pinakadakong ganti sa atong kinabuhi tungod kay ang Dios mao ang tanan alang kanato. Diha sa atong pagbuwasa gipadayag nato sa Dios ug siya ang una nato nga gipangita. Mao na sikreto sa pagpuasa, mao na katuyuan nato sa pagpuasa. Ngayon tag usa ka butang sa Dios, apan ang atong gipangita diha sa atong pagpuasa, mao nga una ginato gipangita ang Dios. Klaro, dataw kayo ang ingon sa Mateo 6:33, una na itong pagpangita. So doon na usa ka sugilanon. Mahitong ko ni sa pagpangita. Unsay nasin una-una, unsay imong katuyuan, unsay na yung motibo, makita na. Atong tanawin ko sa kasugilanon sa usa ka American Indian. Isugid ba niya? Ako sa isugid ninyo. Usa ka American Indian ang iyang higala nga dito sa downtown sa New York City. Aron pagbisita. So nibisita sila ngadto. Naglakaw sila doon sa Times Square sa Manhattan. Kung kisay nakaadto na dito, kung suwito ano napita, swerte kita din sa mukha. Daghan ng tao din kay mura na siya sintro. No, kana sa Manhattan, Times Square, Manhattan. Panahon kadto sa tigpaniud to, samot na, tigpaniud to. So daghan ang tao. Panahon kadto sa tigpaniud to, ang kadalanan puno sa mga tao, nagsige og busina ang masakyanan ug halos makabungol ang kasaba sa maong syudad. Grabe no? So takabahaw lang ningon ang lumad na Amerikano, katong Indian, American Indian. Ningon siya nga nakadungog ko og tingog sa cricket. Isa, nakadungog tingog sa timos. Giingnan siya sa iyang amigo nga kuyo niya ito. Mayamang ka naman siguro. Uy, kung saan ko yung pagkadungog ka ng, ka na bang, iba, ka nang hingaw ng gabi ng cricket, madungog mo na ito. Pero dito, luyo sa kasaba, sa masakyanan, nasibusina, mga tao, daghan kayo, at itong mausamo kayo nga sidan, nakadungog siya sa tingog sa cricket, hingnan niya yung amigo. Grabe, hingaw siya nakadungog kong tingog sa cricket. Ingon niya higaw, so, nabuang na ta? Wala siya ba? Ilahanin mo na, ilahanin. Sige. Dili, balo nga, ingon siya nga, dili, mahitabo nga makadungog ka o tingog sa cricket sa ingon ani kasaba nga lugar. Ingon ko siya, dili, sigurado ko, sigurado ako nini. Sumatod pa sa lumang Amerikano, hindi siya sigurado, siya. Kung siya, iya na sa ipaminaw, pag-usab, sama kisikyanan, sama kay palibot, mga tao, sikikyakin,
Yan sa paminaw kaniyo. No. Unya milagta ko siya bitabog dito sa dalan ngadto sa kadako nga planter kanang may plant box nga simento nga nay mga tanong ni tubo pipila kahoy. Nya mitan-aw siya sa kakawiyan, nya gitan-aw niya ang mga sama, ang ilawom. Tanaw niya dito. Nya tinuod yun. Nakita gid niya nga naay gamay nga krikit. Di gyud ako, gamay pa gyud, no? Nakita niya ang gamay nga krikit. Ang iyang higala na hingang na pag-ayo. Ngayon siya, dili ni katubuan. Siya kinahanglan na aduna kay superhuman na pandungog. Ningon ang American Indian nga. Dili biya. Ang akong galunggan, nagmukha pareho ra. Walay kalainan. Ang tanan nagdepende kini kung unsa ang imong gipaminaw. So nagdepende kung unsa imong gipaminaw apan ningon siya, apan dili ka na mahimo, mato pa siyang higala. Dili kayo ako makadungog og cricket sa ingon ni kasaba. Sigurado mahimo nini nanimo mato pa sa American Indian. Nakadungog ka sa imong gipaminaw. So tuguti ko nga ako ipakita nimo ang akong ipasabot. Yang i-explain. Explicar na siya amigo. Nikuot siya sa bulsa. Wasik sinsiyo. Nahilom niya gitagat dito sa simento. Kaya naman sila sa pigment, sa simento. So, saba kayo, mabusita, dagang tawa na. Iyang ikuot ang sinsiyo. Iyang hilom lang ko hagbong. Nga, sa ato kayo may nakadumog. Taginting man na. Nitingo kayo, taas-taas ko. Nitingo kung mga sinsiyo mo na mataga. Kaya ba mo sa nitabo? 20 feet sa circular, sa iyahang perimeter. Nandingi ang mga tao kung kinsa itong sinsiyo ba si ilaha. Di ba? Ningo siya. Yan yun. Kunya, nandingi ang mga tao. Piling sa baan, nakadumag ko yung tiniling sinsiyo. Kaya ilan, nagtuko sila na ilan itong kwarta nga nahuli. So, ang talang nga naa sa ginayon ng 20 nagsugod og tanaw kung ila ba ang kwarta nga nahulo. So ang American Indian lingon sing higala tanaw kung say akong buti pasabot. Kining tanan nagdepende sa imong ipaminaw. Di ba? Pamilyar kayo sa kasama, sa kabisi, sa kinabuhi, sa kadaghan natong mga natong kadaghan natong mga karason. Di na ta kadungog sa Ginoo. Ano man? Lahi naman atong ipaminaw. Ang TikTok. No? Muwa naman ta sa atong focus na to sa Ginoo. Mao to iyang gipasabot ni usa ka sugilanon. Sa panahon sa pagampo pagpuasa, dili sa ingon nagsulti o kusog ang Dios. Hinumdumi sa panahon sa pagpuasa, wala mo sigit ang Dios aron nato balunggan. Wala mo siya dili kusog ang tingog sa Dios kanato sa ang tingog niya kasagaran lang ang iyang gihimo. Apan ang pagpuasa makapahimo nato nga makapaminaw pag-ayo sa tingog sa Dios. Mao na advantage. Ang pagpuasa makapahimo nato nga makapaminaw pag-ayo sa tingog sa Dios. Ang atong nadungog nga tingog sa Dios susama na sa iyang kinabuhat sa matag adlaw sa pagkinabuhi. Apan kini pinaagi sa pag-ampo pagpuasa musamot nga ikaw makapaminaw pag-ayo sa tingog sa Dios. Tungkol sa atong kabisi, ug daghan kayo nakaistorbo ug kabalaka, busa kinahanglan gina natong buhaton. Dili sa tanang higayon magpabilin kita sa ato ang comfort zone, magpabilin kita sa atong kahimtan nga nakalimot na ta nga ang Dios nagsige na din istorya nato. Wala na ta siya, wala na ta makadungog tungod kay ang atong una-una layo kaayo. Kay balutan ay Ginoo, nagamputan ay Ginoo, pero ang atong focus wala na sa Ginoo. Kay nakita na ang atong pananaw. Hinumdumi nga ang atong ganti mao ang Diyos. Diyos mismo. Mahinag po nato siya sa siya o makadungog kita sa iyang tingog. Baguhon niya o hatakan kita niya o kusog. Dili ba mao man ang atong ipangita? Mao man ang atong gikinahanglan? New strength gikan sa Dios. Mao na ato ang importante kayo. So mao to ato makuha ang una pagpuasa. Mao'y atong tubag sa imbitasyon sa Diyos. So, dili lang na sa ordinaryo ka ng pagpuasa, kundi iimbitar kita sa Diyos aron mamati kaniya. Wala kita imbitahan kay aron mo reporta sa Ginoo. Iimbitar na niya kay siya ay adunay isugilon diri.
Ang ikaduha na pagpuasa alang sa hustong naminaw. So kinsa to naminaw pero insakto. Mao gyud to siya gihatagan o kingayonan sa Dios no kadungog sa iya tingog. Pagpuasa alang sa saktong ganti. So sama sa atong ibuhat karon adunay gyud preparar nga prayer and fasting guide dinhi sa atong iglesia. Akong gihangyo mga aster, dunay guide nga ihatag sa matag usa ka ninyo tan-awa ang ato ang pagkahimuon karon nga umaabot nga prayer and fasting nato. So na ihatag ang mga cashier inani ng nanam no, nanatag sa. So mao ni ato ang pamphlet. So doon ay mga gibutang din ko sa buhaton nato sa atong puasa. Kung inyong makita din ha sa tunga-tunga ukpan ninyo nga kanina din sa tunga doon, makita ninyo din ha na ay gibutang niya nga type of fast. So unsang klase? Unsang klase sa fasting nga inyong pagabuhaton? Ano na upat kabuok? Ang una, kumpleto nga puasa. Kanang kumpleto nga puasa, dili ka mukaon og solid food o liquid food sama ng mga gatas, mga kanang mga soft drinks or whatever, pero pwede ra ang tubig. Pwede rin ang tubig. Sumao ni siya ang gitawag nato og kumpleto nga puasa. Wala tay kanon. Mao na ang una nila, makita man ninyo, full fast, no? Total abstinence from solid and liquid food excluding water. So wala labot ang tubig. So ang liquid fast nato sa makita niyo din ha. Gingon nila nga tubig ug non-acidic juice. Pwede ra na siya og sabaw, clear soap kanang walay mga soap na nanay nagtago ka uno. Dili na mao. Kinahanglan kato lang sa mao diya, no? Nya doon na sa sa full na fasting na. Kay mao ra man ni gihapon diyan. Puasa karong gihapon. So ang ikatulo nini, gibutan din na makita ninyo, di ba na ay partial. Okay. Partial fast. Kining partial, dili mukaon o usa o duha ka kananan sa maong adlaw. Right karon Lunes, partial fasting mo ali lang sa kumukaon sa pamahaw. O kadi kumukaon sa pamahaw o palihunto, no? So mao na siya ang partial nato. Pwede ra mo miss ka sa kaon nimo ka usa ka duha, mo na gitawag nato o partial. So sumang adlaw gyapon dili sa sulod adlaw nga kuan kanang adlaw. Unya ang nakanindot ini ang kanang panahon nga kita dili mukaon atong pulihan og pag-ampo. Sa panahon nga mulingkot ka sa talan kananan nga magkaon ta kay nagpuasa ta, nag-ampo ta sa Ginoo. So atong buhaton mag-ampo ta, no? So na ito pa, kaning object fast. Mawala niyo, nakita niyo? Object fast. Kaning object fast, mao kini ang adunay mga medical na kondisyon, no? Adunay mga diferensya health issues. Di na pagpuasa, dili gyud amay. Dili gyud amay nila na pagbuhaton. Panalitan kung ikaw nakakaana ang kakahintang, mahimo gyapon kang magpuasa. Magpuasa kag chismis. Magpuasa ka sa social media. Dili lang sa ka na magay ginabuhat o sige tanaw TV nga 4 oras imo nga na duha, no? Unya mo sige kag gunit sa imong cellphone, buhisa na. Kay dili man ka pwede sa intake nato sa pagkaon kay na may nagkinahanglan natong lawas, di pa jud ka pwede ana. So mahimo nimo buhaton sa lain nga pamaagi. Buhat sa kasagaran nimo nga buhaton, panalitan magpuasa ka sa social media sulod sa 5 ka adlaw. Kung mahimo nimo, no? Nya magsikag tanaw sa TV kada adlaw. So imo ana lang sa kada oras. Ala sa kada adlaw gyapon kada oras na. So
Mo na atong mahimo gyapon magsikat duwa ka lang nila yung nangaungo na sila sa duwa bitaw sa video. Minus-minus sila na ninyo. Ilisi na yung baryo. Ito. Ato na minus-minusan na ato ang mga games. Sa panahon na ng pagpuasa, indot yung kayo nga, huwag makabalda sa itong ununa, huwag makabalda sa itong kalabuhaton, makafocus na nga dito sa pag-ampo sa Diyos. Sumawa na siya, no? Full fast, liquid fast, or partial fast. Object. So nung nasa sa ubos, makita niyo ang ubos na ay butang niya, may plan. No? May plan. So, ang imong plano. So naana siya diha, day 1, day 2, day 3, day 4, day 5. So 5 sa adlaw. Imong plano kung sa imong buhaton ining 5 ka adlaw. So naa sa day i-check nimo ang box kung mo attend ba ka sa ato ang prayer meeting nga paghimuon sa once a month every Tuesday, first Tuesday sa buwan. Na natin ibalik na nato atong prayer meeting, no? Kada alas 7 sa gabi, once a month, every first Tuesday. So, pag-attend ka sa prayer meeting, pwede sa isuwat mo mga din ha. No? Kung kanil sa siya nga plan mo, naaman na niya, hindi mo nang chickan kung sa mo gusto nga i-attend. Kanin na ay makita niyo prayer partner din eh. Kanin siya, confidential siya. Inyo na isutangan niya sa inyong prayer concern na may isuon nila na kanang magpaampo nga dili pwede nga ibalo sa uban. So pwede niyo isuwan. So mao na siya nga kani inyo ning isuwat pero inyo ni siyang dadon. Aron sa matag adlaw sa simana nga nag-prayer and fasting ta, inyo na siya mahimduman, inyo na giampo kay ug dili niyo isuwat, ibutangan niyo sa inyong una-una hindi ka pandol wag na. So maayo gyud nga isuwat ninyo ang inyong mga prayer concern. So arita sa kaning ikukab nimo kanang planning your fast. So kaning pagplano apil na ni ang pulong sa Dios. Sa sulod sa 5 ka gabi o sa atong prayer and fasting na ay wali nga pagahimuon sa matag gabi. Gikan sa Lunes, ipang-assign na ni pastor, isa yung ma-assign sa mawali sulod sa 5 ka adlaw. So doon na gyapon ta tay spiritual feeding. Spiritual feeding pagahimuon kay doon na tay mga sermon wali nga pagahimuon sulod sa 5 ka adlaw. Ug makita na niyo din na dahil usa sa prayer focus, no? Tanawan ninyo din na, inyong mga prayer focus, isuwat ninyo din na, aron may bawa mo, dahil uban gani gusto nyo i-journal na ilang mga prayer focus, aron hindi sila kalimot. Mas nindot yun, kay inyo ang makita din ha, nga naagi di ay magipangayo sa Ginoo nga itubag. Kaya dili nyo isuwat, pag mo kibaw, itubag sa Ginoo, sige lang yung mo pangayo. Nindot na siya ay i-journal. So makita nyo tanan din na, ay yung gitanaw, no? Importante yun na niling atong prayer focus magaling kita oras sa pag-ampo. Kung wala ka mukaon ang adlaw, mangita ka og lugar kung asa ka nga maka-istorya sa Dios nga one-on-one. Tama din dagang iampo, una iampo na itong halos kinabuhi. Atong mga anak, atong mga kaigsuunan, parinti, nga naibawat ang wala pagitaw makailas Ginoo. Ato na dagagi kayo, atong iampo. Iampo na ito ang atong iglesia. Ang church, iampo na to nga ang Dios magpadayon sa pagpangayog ug gamiton kini maong iglesia aron pa nga daghan pa gyud ang mga kalag nga madala sa tiilan ni Ginoong Hesus. Importante kayo mo kaunta ang matag pag-ampo inyong pagabuhaton. Nga magampo ta revival. Magampo ta revival ini atong iglesia, sa atong pamilya, sa atong kagabulinon, sa atong nasod, sa atong syudad. Magampo ta revival kay nasayod ko nga ang Dios usa ka Dios nga mutubag sa pag-ampo. Ang iniusang pag-ampo dako kay Pipikto ngadto sa atong Dios bisan pa gani ang individual nato. So importante kay na atong dadon ang atong mapag-ampo ngadto sa tilan ni Ginoong Hesus. Kani katapusan iampo ninyo ang inyong mga pastors, rurals, na may
Dili talaga ko ni-mention kay murag buwan kayo, murag bias. Pero dili lang sa amo lang. Ang mga nagalitag pastors, daghan kayong mga iglesia nga Kristohano nga naay mga pastor itang makinahanglan sa kayong puanan. Naay mga pastor na nakita na to na hayahay kayo, pero deep inside, grabe ang struggle sila kinabot. Ilabi na doon sa ilang espirituhan ng bahay. Mo na kinahanglan na itong iampo. Tanan, walang tigipili na. So, maka-experience mo kasagaran sa mga unang pila ka minuto nga di nyo makaya ang itawag natin nila fasting. Sa pagsugod, lisod ka ayon. No? Kay doon na siya mental battle. Kay balo na kaon sa inyong ibuhat. Kay balo ka sa sunod na hitabo. No? Pagsugod pa rin mo, mapila ka minuto, wala nag-struggle na ka na. Pero hindi ka humana na, mga pila na sa kaminuto, mabot oras, struggle din mo na. Struggle ka din sa pag-ampo din sa Ginoo. Sa primero, nag-struggle kasi mo pagalingon, pero nawa doon na sa Ginoo mo sa struggle pag-ampo mo sa Ginoo. Hindi mo pag-ampo kit Ginoo. Anay doon, gikan yun sa kinailan mang bahin sa mo kasing kaso. Kung pinila pa, kinakuyok kang bahin sa atong kasing kaso. Wala itong pag-ampo mo sa Ginoo. So kinahanglan gyud magbantay ta kay mental battle ni magbantay sa taas kaaway nga mubuhat sa tanan aron mubira ka nato palayo sa atong pag-ampo. Mo ni prone kay ni kaning ato ang bulaton dinhi sa prayer and fasting. Mo na sige na tan-aw sa kaaway nato, bigas ka gamay, biraon ti ka. So ingon ni ana. So himua ang taming ang pag-ampo kung mabantayan nimo nga kining maong pag-atake nahitabo o mahitabo na. No? So mao na siya, ang una paghahinong oras sa pag-ampo, ikaduha basa sa Biblia. Maganda maging kayo ang reading of the word. Ipadatong sa inyong kasing-kasing ang pulong sa Diyos sa inyong kalag. May mo basahan kusog, makabantay mo, kung magbasa mo mental reading lang yung pagkain mo, iba maluka mo. Pero kung mabasa ka rin mo, dako rin yung tingog, nindot yung kayo. Kaya siningan na wag yung kasabot kisay Ginoo mingon kayapag na siguro na siya. Dili na. Malipay kung inon kung buang, kung nabuang ko sa pulong sa Ginoo, okay rin kaya na siya. No? So mao na masulti nila. So ikatulo na kinahanglan physically o mentally andam ta kunato ning buhaton. Importante kini mga das and don'ts, no? Kung nagplano ka nga mag full fast sa pipila ka adlaw, ang buhaton na to nga sa dili pa ta musod bukaon ta gamay. Para dili ka mabigla diha wala na kay ikaon. Nya ayaw sad na abi kay karon Domingo o pa Lunes fasting na. Pagka Domingo sa gabi kaon kag mayo. Di sa naman. Di sa mayo kay luto ni na ka. Mugang lang ka o gamay o dayon nimo fasting kaya ron dili kay ka makuratan nga gutomon ka. Yung mga ginagawa fasting uban mo na prayer ron. Kaya iso kayo mag-fast ng tagod prayer. Daghan ang kuha na. Turn around. So panalitan ba mo fast ka Wednesday, pagka Friday mag-break naman lang. So okay ra na. Doon na may giandam ato ang dili sa iglesia. Kada fasting na to, kada gabi, doon na giandam na kanang hot soap. Okay rin sa dili na siya soap number 5, pero mura number 3 siguro na. Naantay giandam na after sa dito man sa to ang buwan. Naya itong painit ang atong beer. So, daghan mga professional lagi mo, ngayon mo usap, ilikay mo kagalingon sa caffeine. Kaya naman, saan na mga caffeinated? Mga soft drink siguro, no? Mga cookie, o ban ka mga kape, no? Dili tapos sa mag-fasting ka, di na kaya acidic na siya. So, usay magunaw na ta nga, minum ko na, ipawala sa buto, masamot, ino na. So, imbis nga, gusto ka mawa yung discomfort, wala, nadubo discomfort na may tabo nimo. So mo niya itong reminder sa fasting, no? Warning lang ta, partial fast, mag-amping sa mga dili, madagan ang makaon sa panahon ng makaon na siya. Kung mamaya sa fasting, pili dito makaon ng daghan. Sa pagsugod, gamay, ito kanon, fasting na, hindi ka man sa fasting, pinagmay na sa ito kanon. Gadwa lang na ito. Ay, kabalaka, di na mo dagan ang yung kaldero. Tumawa na nga, di ko din makadaghan ang inyong oras na magahin sa Diyos sa pag-fellowship o pagsimba, pinagi sa pag-prayer and fasting, pag-meditate sa iyang pulong, the more na mabulukon ang iyong pagpuasa. Mabulukon ang iyong pagpuasa.
Mao nga pag-ampo, pagmalandong sa iyang pulong, kinahanglan andam ka physically and mentally ug daghan ang magpuasa sa nagkalain-lain nga rason. No? Doon naman tayo mga lain-lain ang rason, ano nagpuasa ka. Apan ang atong pinakarason mo ni nga kita puasa, giimbitar kita sa Dios. Giimbitar kita sa Dios karon muduol kaniya kay dula si isulti ka nato. Unya, mo ni ang atong prayer kasi nga dunay pagsangyaw sa pulong sa Dios matag adlaw. Sa ako nang gingon ganiya. Mo ni ang atong espirituhan ng pagkaon. Daghanan nato nga kinahanglan og kalampusan sa atong kinabuhi. Apan makabaton og kalambuan, aron makabaton og kalambuan ang atong relasyon sa atong eskwelahan, kaminyoon, trabaho, panalapi, ug uban pa nga atong kahimtang sa atong kinabuhi. Pinaagi sa istorya sa Dios sa atong pagpuasa, ihatag ka na, i-grant na sa Ginoo, ug unsay Bisaya sa inyo ang kasing-kasing. Makabaton ka og kalampusan, ug ang atbang niya akong kapakyasan, diin-dili na kita makapadayon kung kita muhunong sa magpadala kita ni kung discourage ka, di na gid ako mahimo, di na ako surrender ko. Okay raman na, iman na sa lahat. Pero mo na, ang imong tingumba ka ni, nga magpaghimaya o mahimot ang Diyos, mo na yung din nga magkakapot yung kalampusan at kalambuan sa imong kinabuhi. Dili lang sa imong kinabuhi, sa imong relasyon, pamilya, anak, igsuon, uban pa. Apil na ang imong negosyo. So atong masahon ang tanawa lang ninyo na ama din mabasa ng uban na wala na ako masulti. So makita na nato atong pagbuhaton. Nadi ang pizza, sa orasa, sa buhaton, sa mga activity. So atong masahon ang pipila ka bersikulo nga makapadasi nato. Joel 2:18-20. Unya ang Ginoo nga mabubuo alang sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang Ginoo mitubag og mingon sa iyang katawhan, ania nagpadala ako kaninyo og trigo, bino ug lana ug mga tagbaw kamo ug dili na kamo nako himuon nga talamayon taliwala sa mga kanasuran. Ako ipadayon gikan kanimo ang anaa sa amihan ug pagbuko na kini nako adto sa uga lingaw ngayota. Ang atubangan nini ngadto sa dagat sa islangan ug ang luyon nini ngadto sa dagat sa kasadpan. Ang iso ug hugaw nga bahaw nini mga lisbo siya gayud nagbuhat og dakong mga butang. Mao ni ang kahimtang nga ang Dios naging-away kanato. Mao ni ang saad sa Dios ngadto kanila ingon man kanato nga dili gyud ta pagutman sa Dios bisan pag naa ang atong mga kaaway. Nag-ingon ang Dios nga siya ang muaway sa atong physical nga gubat. Siya ang muaway, siya gibatok, siya gibugno sa atong physical nga gubat. Dili lang ni spiritual, hasta ang physical. Ani ang pagbalhin sa kamatuoran sa nagtugon ngadto sa kamatuoran sa bagong tugon. Kaya wala sa atong espiritual nga gubot o kapakyasan. Ningon ang Ginoo, mulusot ako ug hatagan ko kamo kadaugan. Musulod kayo siya bisag ana ata sa kalisod nga kahimtang ang Ginoo musulod gid siya, mulusod siya aron maghatag kanato og kadaugan. Ana ka sa suliran, ana ka sa problema, o unsa man imong gihambing nakabukaton sa imong kinabuhi. Dinumdumi ningon ang Ginoo, mulusot ako, musulod ako kay tagaan ko ikaw kagawasan. Tagaan ko ikaw kadaugan. Ako ang gig-away sa imong gubat. Dili na to kalikayan ng Isod, na pa yung mga Kristohanon nahikot pag-isbisyo. Di man siguro daghan gamay pero nakapag sila nabilin nga natalik pa yun sa ilahang mga unang mga ipagbuhat. Nahikot, pagpabilin sa bisyo. Naapa ang kasinan, bisyo man kasinan. Na dali ka masuko, maglagot. Ya mga bati nga pinulungan. Bati nga masinultihan. Ya jealousy, uban pa. Dili jealousy bitana ha. Kanang jealousy kanang masinabong ka, no? Ang Ginoo akong ihatag kanimo, ang Ginoo akong ihatag kanimo ang maong kadaugan ala kanimo ko na ana kakita ko ang desire nimo nga mabagko ka. Numdumi, walay makabagko kanato kun dili ang Dios lamang. Ug ang iyang saad ningon siya, akong ihatag kanimo ang maong kadaugan ala mismo kanimo. Mo na ang isaad sa Dios. Sa Joel 2:25 nagingon, akong ibalik kaninyo ang mga tuig nga gikaon sa nagpanon nga madulon sa lukton ug ting pagdaot ug sa ting pamutol. Ang akong dako nga kasundaluhan nga akong ipadala sa inyong kaliwala. Mao niya nahitabo sa panahon ni Joel nga katong nga dulon bitaw lang dulon kaon ilang mga tanang mga tanong. Mo
Mao to niabot ang kagutom. Akong ibalik ko sa nawala ninyo tungod sa gibuhat sa mga dulon, mo giingon sa Dios. Diin applicable na sa atong unsa karon ang nawagtan kanato nga nakakita ang Dios nini. Iyang ibalik, siya ang mubayad, siya ang mubalik. Ang konteksto ni nilingon nga ang tao wala sila ani, mo ni gingon nila wala sila ani ng tuiga. Kay gikaon sa mga dulon, nya tanan nagadaot. Nya milabay na kay kayunan, yung makaani mo kasi nindot apan way na himo tungod kay gidangan. Paano sa gingon sa Dios? Nagingon nga Dios, tinuod na. Nawad-an ka karon, husto ka na apan buhaton ko kini kanimo. Hatagan ko ikaw usa ka madagayaon nga ani sa katapusan sa adlaw nga ikaw adunay daghan nga ingon sa aduna kay naani sa miaging tuig. Ingon na buhaton sa Ginoo na. Mingon na sayang na wala to, labay na umihatag sa Ginoo. Niabot man kalamidad. Pero ningon ang Ginoo, ibalik na ko. Sama sa wala ka naman di. Sobra ka. No? So, ningon din nga ako isulti kanyo ang hitabo sa miagi o sa inyong tanaw na usik ang tuig sa inyong kinabuhi. Madili na unta kinyo usab. Naibalo mo kung unsay gipasabot sa mga bersikulo ningon din ibalik sa Dios kung unsay angay, unsay gikaon sa madulon, unsay nangadangan sa itong kinabuhi sa mga tuig. Kung nakaampo ka ba na ang Diyos makahimo sa dakong butang, labaw pa sa iyang himo kanimo sa milabay ng mga tuig. So unsay nahimo sa Diyos na kayuman sa milaging tuig, makahimo pa siya, ilabaw pa. Yan na. Mao ni ang dakong masaan. Panadalo ko sa ipasabot ini ni si Joel 12. Ingon dinhi, panbisan karon naging wala Ginoo. Balik kamo kanako. Uban ang upos ninyo kasing-kasing, uban ang pagpuasa, uban ang paghila, o uban ang pagsuko. Nganong na may pagpuasa? Tungod kay nakita sa Dios nga hangtod karon kita wala pa gihapon mubalik ngadto sa Dios. Ang atong kasing-kasing nagpabilin pag yun sa ato ang personal nga mga tinuha sa ato ang kinabuhi. Ingon ang Dios balik. Pero makita nimo ang senaryo. Gihatag na sa Dios daan. Gihatag na sa Dios ang kayuhan, ang mga panalangin gihatag na sa Dios. Una sa ningon nga balik mo ako. Pero gidawat na ito ang panalangin. Ingon na lang, mahatag ang pamor ng Diyos. Subusa, giimbitar ko kamo karon sa ato ang prayer and fasting. Ngayon na ako punta, namutambong ta niya. Una-unaan na ninyo, kung dili lang conflict sa inyong schedule, mahimo gimutambong. Usa, 2 ka adlaw, 3 ka adlaw. Dili mo na ito i-require na ang tanan na tumapilan. Apa na ang inyong maapilan adlaw, i-honor sa Ginoo na ang inyong pagkabuhaton. So, hinaot ko makita ta sulong simana. So, salamat sa Ginoo. Hinaot ko ta na nakakatkon mo mga patulunan na tutlo kung unsa gyud pasabot ni kaning fasting o pagpuasa. Kini pagpuasa imbitasyon alang sa mga nabiminaw o ang kining pagpuasa alang sa eksaktong ganti nga ihatag sa Dios kaninyo. Amen? Samputan. O Diyos, nagalaan niton mahal. Salamat sa inyong pagtulunan, inyong ihatag ka lang. Inyong ihatag, ibalo ka lang. Hindi mo kami ipakita kung sa kabililipon. Ang panahon na mong igahin niya kanimo, pinaagi sa pag-ampo o pagpuasa. Imong ipakita o Diyos na dili kayo makawang ang tanan ang pagkabuhaton. Tungod kay mao ni ang desire sa imong kasing-kasing nga katawhan mo balik na diha kanimo. Magpahumot sila sa kasing-kasing, mubalik sila pagsimba, magdayeg o pagpasalamat sa Diyos. Salamat Ginoo ning kapunon, hindi mo kami itugutan, nabisa pa man sa mga panahon na ang giatubang karon, imo kami liwanan. Giyatagan mo kami pagtulunan ang among mabaho sa mga kinabuhi. Ang po kami noong ngayon kami natagan o kalinaw o kalipay sa among kasing-kasing, sa among pagsanong sa inyong pag-imbitay ka naman. Salamat sa inyong pulong, sa inyong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.